Alright. Takhan na mo. Dali naman mo magka-fellowship. Okay. Praise the Lord. Plaster na ta, unya nga ito maidulungog, maigsoon, ato nang andamon alang sa pulong sa Ginoo. Kinsa dinhi karon mahinamon na sa pulong sa Dios. Ato sa hatagang dakong palakpak ang pulong sa Ginoo maigsoon. Praise God. Dalay ko ng ngalan sa Dios. Unas tanan, pasalamat ko sa tanan nga nag-adto sa fellowship na tumilabay maigsoon nato nga Grand Sectional Fellowship. Usa kada kong kadaugan gayod ang atong nabatunan dito, pagpakan natong Ginoo. Una sa tanan sa maayong panahon, no, wa gyud mag-ulan, wa ta magkalisod-lisod maigsoon sa atong paglihok-lihok dito tungod kay maayo man ang tempo. Mao ning akong prayer gyud sukad pa sa among pag-meeting hantud na sa panahon sa fellowship. Nagaampo gyud Ginoo hatagi kami maayo gyud nga panahon kay murag nakita ginako katong napita nga kung mag-ulan-ulan, murag maglisod kita sa ato mga paglihok-lihok. Busa sa duha ka adlaw tunga nagbalapuso ng atong fellowship. Unas tanan tungod sa maayong tempo. O ikaduha, nagbalapuson kay dito man ka. Amen. Ang imong presensya maoy nakahimo nga naglampos ang atong fellowship. Hiabuta og 299 ang atong registered delegates. Sa ato pa way labot na maigsoon ang 14 below nga wala dili pwede irehistro. So meaning to say nga labaw pa ta sa 300 ni atong fellowship. So record breaking maigsoon sa tanang fellowship bisan pagad sa district murag dako pang ato maigsoon panagtigom ni atong milabay natong fellowship atong palakpakan na Ginoo. Praise the Lord. Salamat kayo sa mga cell group leaders nga nag-antos yun mo pag dumala sa inyong mga cell groups aron nga ma-accommodate sila sa ilang panginahanglan dito sa panahon sa atong fellowship. Mga cell group leaders, salamat gid kaayo. Praise God. Sa tanan nga nagasuporta, sa tanan nga nagaampo, sa tanan nga nagahatag maigsoon bisan pa si Brother Lulong Maluna, si Esther, si Joanne o si sa iyang bana si Albert Dairo. Salamat kaayo. Dunay daghan kaayo nga pahalipay nga ila maigsoong gi duyog sa atong fellowship. Tagatago nakakuha sa refrigerator, kapin 200 ang nag-ampo nga sila makakuha sa refrigerator. Kasubo ko usar gi nakadawat ka usaraman. Sunod tingali basin 200 na ka refrigerator nga ato maigsoong ipabunot para maapod gyud tanan. Pero anyway, ang kalipay dili gyud maigsoon masukod sa tanan nga nagtambong labaw sa tanan sa espirituhanong panalangin nga ato nadawat ug naangkon. Atong palakpakan, pasalamatan ang Ginoo. Praise God. Akong gihuna-huna nga doon natay homecoming fellowship nga himuon maigsoon this year. Kining homecoming fellowship para sa tanang mga pastors nga ato nang gi-send out gikan ini nga simbahan. Si Pastor Rudy Paganpan, si Pastor Eugene Batyao, si Pastor Dodong Asarcon, si Pastora Bilin, si Pastora Celia Bukong, si Pastora Virgil Largo. So maghimo tag homecoming fellowship ato sila maigsoong imbitahon balik sa simbahan. Unya dako ni maigsoon nga fellowship kay ang tanan po nila mga membro moduyog ni ini nga panaghiusa maigsoon sa ato. Hisgot mahitungod sa labing mahinungdanon maigsoon sa Kristohanong kinabuhi. Kung Kristohanon ka karon kini maoy labing importante aron makalahutay ka, aron makasurvive ka, makabarug ka sa bisan unsang mga pagsulay og tentasyon sa kinabuhi. Mao ni ang bugtong og dakong hinigiban nga naa sa imong kaugalingon, naa sa imong disposal nga ikaw maigsuon makagamit niini o kung ikaw dili makasabot og magpasagad niini maigsuon nagtuo ko nga mahimong mapukan ang imong Kristohanong kinabuhi, maluya ang imong Kristohanong kinabuhi. Mabalikon nako kini mahinungdanon sa kinabuhi Kristohanon o kini mahitungod sa atong pag-ampo.
Inan nyo pag-ampo. Alright, prayer. Mauni maigsoon ang labing dako nga instrumento hinigiban sa atong makinabuhi isip Kristohanon. Gikan sa daang tugon hangtod sa bag-ong tugon mismo ang atong Ginoong Jesucristo maigsoon nigamit ni ining maong pag-ampo, hinigiban sa pag-ampo aron malig-on ang iyaha maigsoong misyon, aron makatuman siya, makasugakod siya sa iyaha maigsoong tahas nga gibutang kaniya sa amahan. Praise God. Nga kung wala kini na side ako nga bisan pagani sa iyang pag-ampo sa hardin sa Getsemane, doon na maigsuoy dako kaayo nga panggubatan sa iyang kinabuhi sa pagtuman o pagdili maigsuon pagsalikway sa kabubuton sa iyang amahan. Apan tungod sa pag-ampo, nakaingon siya sa amahan, nevertheless, Father, not my will but thine be done. Dili ang ako mao'y matuman, kung dili ang imong kabubuton mao'y matuman. Usahay sa atong kinabuhi maigsoon, dunay kabubuton sa Dios nga dili nato matuman gawas kung kita maigsoon musulod sa mga pag-ampo. Amen ba maigsoon? Praise God. So ang pag-ampo maigsoon is an untappable or untapped resources. Mao ni maigsoon ang gahom nga wala usahay maigsoon ma-connect o wala matap maigsoon sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Dunay gahom sa pag-ampo. Mutuo ba mo ni ana maigsoon? Dunay gahom sa pag-ampo. O kung dili nato maigsoon matakdo ang atong kaugalingon sa gahom sa pag-ampo, mahimo tang mga Kristohanon nga walay gahom, powerless Christian. Matud pa maigsoon sa panultihon, ang Kristohanon nga walay pag-ampo, Kristohanon nga walay gahom. Apan ang Kristohanong manampuon, Kristohanon nga puno sa gahom. Hallelujah. So, ang pag-ampo maigsoon, usa ka gahom nga dili daghan ang nakatap maigsoon, naka-connect sa prayer. Hallelujah. Dili daghan maigsoon interesado nga mutap sa ilang kaugalingon maigsoon diha sa gahom sa pag-ampo. So, ang prayer maigsoon is untapped resources. Usahay magsaligta sa atong kaugalingon. Kung daghan tag salapi, magsaligta sa atong salapi. Kung doon na tayo taas ng kaalam, magsaligta sa atong kaalam. Kung doon na tayo maigsoon tingali koneksyon, magtap ta sa atong kaugalingon sa makoneksyon sa dagkong mga tao o politiko maigsoon. So huna-huna nga kini makatabang kanato. Pangkarong kabuntagon akong i-dasig kanato. Ang labing gamhanan maigsoon nga source sa kinabuhi, way lain kung dili ang atong pag-ampo. Hallelujah. Mukonekta sa Dios maigsoon. Ingon sa Bible, call upon me and I will answer you. I will deliver you. I will show you great and mighty things. Hallelujah. Tawga ako ninyo, itap, hallelujah, ang inyong kaugalingon sa pag-ampo. Kay ako, ingon sa Biblia, magatubag kaninyo. Ang number maigsoon sa Dios is, ano sa to? 3, dali lang kaayo maigsoon hinumduman. 3. Alright, Jeremiah 33 verse 3. Call upon me and I will answer you. I will deliver you. I will show you great and mighty things. Itap nato maigsoon ang atong kaugalingon diha sa mga pag-ampo maigsoon aron ato makonek ang Dios sa panahon maigsoon nga kita magatawag kaniya. Prayer is an explored continent. Kini maigsoon usahay dapit nga wa pagayod masinati sa mga tao, sa mga Kristohanon, labaw sa tanan. Alright. Wa pa ta makasulod, wa pa ta makahibaw maigsoon nga dunay dako diay nga dapit maigsoon sa mga pag-ampo alang kanato. Unexplored maigsoon. Wa pagid nato makita ang kadako kalapad maigsoon sa panalangin sa mga pag-ampo. Mga usahay masayop ta maigsoon sa atong pagsabot sa pag-ampo. Murag ang pag-ampo maigsoon dili na ni siya something that we do every day in life.
dili na ni maigsoon atong kasagaran nga kinabuhi ingon nga Kristohanon. Ingon pa sa usa ubang magwawali nga sama sa ginhawa mauusab ang atong mga pag-ampo. Alright. A prayerless Christian is a powerless Christian. Ang Kristohanon nga walay pag-ampo, walay gahom. Ang Kristohanon nga walay pag-ampo samag tao nga walay ginhawa, nagundang sa paginhawa. Mauni maigsoon ang atong breath. Mauni ang atong ginhawa espirituhanon, ang atong prayer. Hallelujah. Pila nato nagtuo maigsoon nga ang prayer gininhawa sa Kristohanong kinabuhi. Nga kumuundang ka ginhawa, maigsoon mapatay ka. The same true. Kung ikaw muundang sa pag-ampo, mapatay ang imong Kristohanon nga kinabuhi. Ayaw pagtuo nga ikaw mapadayon, ikaw maligon, ikaw mo survive sa imong Christian life without prayer. Ayaw ko patuuha, maigsoon. Sa Biblia, all in all, gikan sa daang tugon, hantod sa bagong tugon, ang mga katawhan sa Dios maigsoon ilang gihimo nga ang pag-ampo sama sa ilang gininhawa. Hinaot ko mausab kita karon maigsoon. Amen? Adlaw-adlaw, mao kini ang atong gininhawa. Ang atong pag-ampo sama sa atong pagkaon. Ang atong pag-ampo sama sa atong paglakaw-lakaw maigsoon. Ang atong pag-ampo sama sa atong pakihinabi adlaw-adlaw. Alright. Mao ni ang ato maigsoon gibuhat adlaw-adlaw. Hallelujah. Unta atong idugang maigsoon sa atong pagkaon, sa atong paglakaw, sa atong pakihinabi, sa ato maigsoon pagginhawa, idugang nato maigsoon sa Kristohanon natong kinabuhi ang atong mga pag-ampo diha sa Dios. Palakpakan nato ang Ginoo maigsoon. Pero karon ang pag-ampo maigsoon para sa mga Kristohanon, mura ni siya maigsoon sama sa box, maigsoon red box nga makita nato daplin sa bungbong sa mga buildings. Nga dunay atsa, nga dunay dihay sani hose maigsoon. Unya na ay caption nga gibutang maigsoon, break in case of emergency. In case of emergency, break. Murag ang pag-ampo, sama na lang ni Ana maigsoon. Pray in case of emergency. Murag muduol lang ta sa Dios sa pag-ampo sa panahon nga dunay atong emergency sa kinabuhi. Muduol lang ta maigsoon sa pag-ampo kung wa na gid tay mahimo, kung nagkamang na ta sa kalisod. Muduol ta sa pag-ampo kung between life and death na ang atong ginhawa, maigsoon 50-50 na ang atong ginhawa. Muduol ta sa pag-ampo. Muduol ta sa pag-ampo kung wa na tay lain maigsoong padtuan. Last recourse maigsoon ang prayer para kanato. Makasusubo kaayo. Instead gahimuon nato ning adlaw-adlaw nga batasan sama sa pagkaon, adlaw-adlaw batasan sama sa ato maigsoon nga pagginhawa, adlaw-adlaw batasan maigsoon sama sa atong paglakaw. Nahimo na hinuon maigsoon nga ang pag-ampo mamahimo maigsoon sa panahon lang sa atong paginahanglan in case of emergency. Mao ba ni ang ato maigsoong gihimo? Mao ba ni nga klaseng Kristohanon kita nga kita makaduol lang sa pag-ampo sa panahon maigsoon nga doon natay panginahanglan, doon ay emerhensya maigsoon nga mahitabo sa ato makinabuhi. Una usahay tuog ko nga dili ni mao maigsoon. Amen. Amen. Kanunay nato gi lambigit, kanunay nato maigsoon gi-associate maigsoon ang prayer with crisis in life. Doon na nagani krisis, doon na nagani lisod, doon na nagani panginahanglan sa kinabuhi maigsoon, doon na prayer dayon. Moabot na dayon ang pag-ampo. Ato i-associate maigsoon kanunay ang ato mapag-ampo in times of our crisis and needs. All right. Dunay
usa ka istorya maigsuon sa usa ka tawo nga naka-encounter siya og kakuyaw sa iya maigsuong pagpalupad sa iyang eroplanong gamay. So, sa iyang paglupad maigsuon sa iyang eroplano, nahutdan siya gasolina. Ambot sa totohanan milupad man nga wa mo patubil. Nahutdan siya gasolina maigsuon nga tungod ni ana iyang gitawag ang control tower maigsuon sa ubos. Og ang pilot nag-ingon, pilot to tower. Iyang gitawag maigsuon ang tower sa airport maigsuon o sa airport. Ingon siya, I am 300 miles from the airport. 300 kamilya ang akong gilayon gikan sa airport, 600 feet above the ground. Yun anak kataas ang iya maigsuong gilupad and said, I am out of fuel. Wa na gasolina akong eroplano gamay. And I'm descending so rapidly. Kay wa na may gasolina sa tupami, tiurok na iyong eroplano, paingon na gyud sa yuta, padulong na sa yuta. And then, he said, please advise, please reply. Ito na iyang prayer nga gihimo maigsoon sa tower. And then, there was a voice from the tower said, ingon siya, repeat after me. Pagpaminaw niya, ingon ang tao dito sa tower, sabat sa ako. Ngayon sa akin sabat na kung unsay ako isulti. Unsa man, ingon dahil ang tower sa ubos, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Sa ato pa, ang gipasabat, maigsoon pag-ampo na para sa kamatayon. Alright. So sahay mo na, mutawag lang ta maigsoon sa control tower kung padong na tamutiurok. Hello? Hello? Mutawag lang ta maigsoon sa panahon sa kalisdanan. Pero dili unta kini mao ang mahitabo maigsoon sa Matthew 7:7-11. Matthew chapter 7, reading from verse 7 through verse 11. Dinhi dunay mga scriptures maigsoon nga mahinungdanon para kang Jesus. Iyang gitudlo mahitungod sa pag-ampo maigsoon. Hallelujah. Actually, kini nga pag-ampo maigsoon nga gitudlo ni Jesus tulo ka klase sa pag-ampo. 3 kinds of prayer that should be a part of our Christian walk. Mahimong kabahin unta kini sa atong Kristohanon nga paglakaw. Matthew 7, starting from verse 7. Pangayo kamo o kamo paghatagan. Pangita kamo o kamo makakaplag. Pagtuktok kamo o kamo pag-aablihan. So in English, ask and it shall be given you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Kaya ang tanan kadto nga nagapangayo makadawat ug ang nagapangita makakaplag, ang nagatuktok pag-aablihan. Alright, mao ning si Jesus may nagsulti niini. Ingon siya sa tanan, everyone that ask, unsa daw? Unsa daw? Ang giingon ni Jesus, everyone, wa ni maigsuon magmatter. Kung ikaw dato, ikaw pobre, ikaw lalaki, ikaw babae, ikaw pastor, ikaw miyembro lang yano sa simbahan, everybody. Amen. Para sa imo, everyone that ask of God will receive. Mutuo ba mo ini maigsoon? Pagpakin ninyo Ginoo. Hallelujah. Nagpasabot karong buntag nga kung ikaw mangayo pinaagi sa pag-ampo, makadawat ka. For everyone that ask, receive, and he that seek, findeth, and him that knocks, it shall be opened. Hallelujah. And then, naghatag siya maigsuon og
iyang gi-expound maigsoon ang pulong, ang iyang pagtudlo sa pag-ampo. Nag-ingon siya, kinsang tawhana kaninyo. Right. Mao ni ang iyaha maigsoon nga comparison in terms of prayer. Doon na siya maigsoon gigamit nga comparison para masabtan ginato maigsoon sa yano o klaro ang pag-ampo. Nag-ingon si Jesus, kinsang tawhana kaninyo. Kitsa kaninyo nga kung ang iyang anak mangayo og usa ka tinapay, iyang paghatagan og bato. Doon na ba? Iyang gi-end maigsoon og question mark for you to answer. Iyang gihimong pangutana aron ikaw mutubag maigsoon. Mahimo ba sa usa ka amahan nga kumangayo ang iyang anak og tinapay, iyang hatagan og bato? O ingon sa Biblia, kung pangayoon ang usa ka isda, muhatag ba siya og usa ka bitin? Nakadungog na mo maigsoong balita sa Jessica Soho nga naay amahan o inahan naghatag og bitin sa anak nga nangayo og isda? Wala pa. Nakadungog na mo sa balita maigsoon nga dunay amahan nga nagpakaon sa iyang anak og bato? Sa panahon sa kagutom, wala. Bisan unsa maigsoon ka pobre, bisan unsa ka uyayod sa amahan maigsoon sa ginikanan, dili makaako paghatag bato nga maigsoon in place sa tinapay, dili makaako sa paghatag og bitin in place maigsoon sa isda, kay nganuman kay kita maigsoon dunay kasing-kasing nga mamati sa gikinahanglan sa ato mga anak. Unya nag-ingon siya din maigsoon, oh then being evil, if you being evil know how to give good gifts unto your children, kung kamo makaako sa paghatog og mga maayong gasa alang sa inyong mga anak, how much more? So iyang gitandi maigsoon, kung buutan ang inyong amahan, kung naghatag ang inyong amahan sa inyong gipangayo, kung nagtagad ang inyong amahan nga tawhanon, how much more your heavenly Father. Pakpakan natong Ginoo maigsoon. How much more shall your heavenly Father which is in heaven give good things to them that ask Him. Kadto nagapangayo kaniya maigsoon. Mao nang paminaw mo, muduol gani mo sa Dios sa pag-ampo, ayaw siya duol nga murag hari. Ayaw siya duol nga murag manluluwas. Kung muduol mo sa pag-ampo maigsoon sa inyong gikinahanglan, duula ang Dios samag siya inyong langit nun nga amahan. Amen. Pakpakan natong Ginoo. Mao na i-address sa iya, mao na si Jesus nag-ingon sa, when you pray, pray in this way. Naghatag siya pattern maigsoon. You pray in this manner. Our Father, akong amahan, who art in heaven. Karong buntag akong isulti kaninyo, gawa sa inyong tawhanong amahan dinhi sa kalibutan nga mag-provide sa inyong kinahanglan, dunay inyong langit nung amahan. Hallelujah! Naa sa langit nga magtagbo sa tanan natong panginahanglan. Our Father which art in heaven. Hallelujah! Ako di ko porsusugod amahan maigsoon sa akong mga apo, pero magkasakit na ganing akong mga apo, di kumuundang maigsoon. Mag-ampo, di kumuundang maigsoon pagsultig, pagdasig sa akong mga anak. Tandugon ang akong kasing-kasing maigsoon sa panginahanglan sa akong mga anak, sa akong mga apo. Ang atong Diyos maigsoon labaw pa kanato. Amen ba? Labaw pa sa atong yutan-ong amahan, labaw pa sa yutan-ong natong mga hinigugma maigsoon, ang atong langitong amahan nagtagad sa atong gikinahanglan.
Hallelujah. He is in heaven and He give good things. Inanyo, good things. Alright. Kapobrihon, bad things. Amen. Balatian, bad things. Ingon sa Biblia, ang ihatag sa atong langit ng Amahan, good things. Praise the Lord. Maayong mga butang iyang ihatag maigsoon to them that praise kanila nga nag-ampo maigsoon. So, dinhi, number 1 maigsoon form of prayer is asking. Ask, pangayo. Kanang word ask maigsoon means to make a request as a favor. Alright, requesting as a favor for something. Sa ato pa, mangayo ta. Ug atong pagpangayo maigsoon, ingon nga pabor. Unsa ron maigsoon ang year? Year of God's favor. Amen? Kung doon ang may paboran sa Diyos, paminaw mo. Mutuo pa ba mo nga dahil Diyos karon maigsoon? Kung doon ay iyang paboran sa makatawhan karon maigsoon, dili ang mga taong way pagtuo sa Dios, dili ang mga tao maigsoon nga mga balasubas, dili ang mga taong drug addict, dili ang mga taong murderers, dili ang mga taong corrupt, dili ang mga taong wa mag-alagad sa Dios, apan kung doon ay gipaboran sa Dios ang iyang makanakan, ikaw ug ako niining tagna sa kabuntagon. Hallelujah! Maghangyo sa pabor sa Diyos. Mangayo sa pabor. Hallelujah. If you pray not, you get not. What kung wa kay pag-ampo. Alright. Pwede magbateri diri. God is our Heavenly Father. Again, Matthew chapter 21 verse 22. Ug ang tanang mga butang nga inyong pangayoon sa pag-ampo. Alright, tanang butang nga inyong pangayoon sa pag-ampo. Okay? Mga butang, unsa daw? Alright, mga butang nga pangayoon, pinaagis pag-ampo, kung kamo adunay pagtuo, unsa daw? Madawat ninyo. And all things, inanyo all things maigsoon. Tanang butang. Alright, doon na ba din hinato, nangandoy og mga butang sa kinabuhi? Amen? Nangandoy ta sa kasing-kasing. Doon na tayo mga tinguha. Bisan unsa ta maigsoon ka, inuta, sa kahimtang maayo ang atong kahimtang, pero doon na paghihapoy hawang, doon na paghihapoy panginahanglan sa atong kinabuhi. O yun sa Biblia, and all things, tanang butang, whatsoever you ask in prayer, tanang butang nga imong gipangandoy, tanang butang nga imong gikinahanglan sa kinabuhi, ingon sa Biblia, pangayua kini pinaagi sa pag-ampo. All right. You shall ask in prayer. So mag-ampo ka, musud ka sa pag-ampo, kay nga naman, tungod sa butang nga imong gipangandoy. Hello? Dili taon ta maigsoon murag si Juan Tamad. Nga to maigsoong, unsa ni folklore, maigsoon story sa Pilipino, nga tungod sa iyang katamad, naghigda na lang siya maigsoon nga nagpaabot nga mahulog ang perla sa saging tindok. Mauna ang hulagway maigsoon sa tao nga wala magtinguha, nga makaangkon og usa ka mga butang, og usa ka butang maigsoon pinaagi sa paningkamot sa kinabuhi. All right. Unsa tingon sa Bible, faith without work is what? Is dead. Ang pagtuo nga way binuhatan, unsa man, patay. Si Juan Tamad, sige lang higda, maigsoon, nagnganga iyang baba,
nagpaabot kung kano sa mahulog ang perlas sa saging tindok diha sa iyang baba. Apan ingon sa Biblia maigsoon, sa mga butang nga inyong pangayoon pinaagi sa unsa? Pag-ampo. Amen. Amen. Ang pag-ampo malisod. Dili tanan mag-ampo maigsoon. Si Jesus dito sa ubos, maigsoon sa walog, sa valley maigsoon, doon ay 5,000. Twice maigsoon. Account nga doon ay 5,000 maigsoon people thronging before Him. Nag-alirong kaniya maigsoon. Og sila nagsunod-sunod kang Jesus. Isipon nga sila mga tinun-an ni Jesus. Ngunya maigsoon, apart sa 5,000 maigsoon, doon na siya 12 disciples. Gikan sa 12 disciples maigsoon, doon na siya 3 ka mga core disciples. Alright. Katong 5,000 maigsoon, dito na to sa ubos. Dili sila maigsoon makabati sa pag-ampo. Katong 12 maigsoon, among 12, 3 lang maigsoon ang dunay kasing-kasing sa pag-ampo nga gidala ni Jesus ngadto sa bukid sa pag-ampo. Si Peter, si James, ug si John. Sila mao ang core disciples ni Jesus Christ aside from the 9 or 8. Alright. Gunya maigsoon dito si Jesus sa pinakalayo sa pag-ampo. Okay. Unsay resulta maigsoon paglingi ni Jesus sa 3 ka mga core disciples niya sa panahon sa pag-ampo, unsay ilang gibuhat maigsoon? Nangatulog sila. Meaning, wa na sila pakialam sa kinabuhi. Wa na sila maigsoon magtagad pa og unsay kahimtang sa kinabuhi. Wa sila magtagad unsay kinahanglan maigsoon sa panahon ni adtong panahon maigsoon. Matud pa ni Jesus, ang akong kalag, hallelujah, sama maigsoon og gihuwad. Sama gihuwad ang kalag ni Jesus ni adtong taknaa sa panahon sa pag-ampo maigsoon. Mauni ang kahimtang sa pag-ampo. Dili tanan makasaka sa bukid sa pag-ampo, maigsoon. Ang uban nato din belongs to the 5,000. Naarat mo dito sa patag. Ang inyohang Kristohanong kinabuhi, kutob lang sa kaon inom. Kutob lang sa kahayahay. Alright. Pero ang uban ka nato, maigsoon, kaninyo, sama ni adtong 3 ka mga hardcore ni Jesus, hardcore disciples ni Jesus, nga nakasaka sa bukid sa pag-ampo, pero pag-abot sa tunga-tunga sa bukid sa pag-ampo, igo lang sa nakatulog. Naa na sila maigsoon sa dapit, naa na sila sa position maigsoon in prayer, pero wa gayud sila maigsoon makahimo sa husto nga pag-ampo. Nangatulog sila. Apan si Jesus maigsoon, miabot siya ngadto sa summit. Dito gud sa tumoy sa bukid sa pag-ampo maigsoon nga tungod ni ana matud sa Biblia nangatagak sa iyang lawas maigsoon ang singot nga daw dugo sa panahon sa iyang pag-ampo. Mura gipuga maigsoon, hallelujah, ang kinahiladman ni Jesus sa iyang pag-ampo nga naitos ang iyang dugo. Migawas ang iyang dugo maigsoon diha sa iyang panit. Nga daw singot. Ingon anak ka-intense maigsoon ang prayer. Nga daghang Kristohanon dili makaabot in the summit of prayer. Dili daghan maigsoon makaabot sa tumoy sa bukid sa mga pag-ampo. Amen. Musaka ba nato sa ibabaw maigsoon sa pag-ampo? Amen ba? Usahay kung anhilan ta sa ubos maigsoon, ang ato makita maigsoon maulang ang ubos, ang ato mabati mao maigsoon ang makahimtang sa ubos. Dili ta maigsoon makaabot sa itaas ngadto sa pagpaminaw sa kabubuton sa Dios.
nahibaw ta maigsoon nga dito sa taas, sa pungkay, sa pag-ampo maigsoon, na klaro ang kahimtang maigsoon sa atong Ginoong Jesucristo. Praise the Lord. Sa ubos maigsoon, gidaig siya, gihimo siyang Mesiyas maigsoon sa mga tao. Ang tanan maigsoon naghatag pasidungog kaniya kung asa siya maadto muuban ang tanan maigsoon adlaw-adlaw niadtong panahona. Apan wa sila masayon kung unsay naa sa sulod sa atong Ginoong Jesucristo. Kita ni ini kabuntagon na hibalo kita dito sa tumoy maigsoon sa bungtod sa pag-ampo. Nakita nato ang kahimtang sa atong Ginoo. Amen. Amen ba? Nakita nato ang iyang gibati maigsoon. Nakita niya maigsoon ang kamatayon, nakita niya ang kaulawan, nakita niya maigsoon ang pagdagmal, kasakitan, bisan pa maigsoon ang kamatayon sa cross. Nga tungod ni ana, naghangyo siya in prayer. Father, if you will, if it is your will, let that cross be passed away. Kanang cross, Amahan, ipalabay lang na. Pangita lang, Amahan, og laing paagi sa kamatayon. Ayaw lang ng cross. Pwede ba lumsi lang ko tubig? Pwede ba paliksi na lang kong karwahe? Uod sa makang klaseng kamatayon. Ayaw lang ng kamatayon sa cross. Pamina mo. Ang kamatayon sa cross may sundili sa yon. Ang kamatayon sa cross, kamatayon sa kasakitan, kamatayon sa kapaitan, kamatayon sa kaulawan. He bore our sin at the cross naked. Naked. Amen. Sa tinuod pagkasulti ang word naked, wa maigsuoy hapin sa lawas. Mo na ingon sa Biblia, iya may isang gibayran ang atong kaulawan. Kadtong iyang gibuhat sa cross, maigsoon, kaulawan ang imong sala. Kaulawan, gibayran niya ang imong kaulawan. Pagpakan nato ang Ginoo maigsoon. Di nakahukasan, di nakahubuan, di nakapakaulawan. Kay naulawan na siya dito sa cross. Mo nang gaampo siya. Nakita man niya ni tungod kay si Jesus maigsoon Diyos man in the very beginning. Wa man mawala ang pagka-Diyos ni Jesus. Bisang nagsulob siya og pagkatao maigsoon, doesn't mean nga nawala o detach diha kaniya ang iyang pagka-Diyos. Dunay duha ka nature ni Jesus maigsoon. True man and true God. Diyos siya o tao sab siya maigsoon. So sa iyang pagkatao, dili sayon. Labi lang nga nahibaw siyang Diyos siya. Amen. Labi na nga ang iyang pagkamatyan, ikaw ug ako, nga dili niya parente. Dili gani igdugo. Pero gibayad niya ang iyang kaulawan, gisukli niya maigsuon ang kaulawan, gisukli niya ang kasakitan, gisukli niya ang kamatayon maigsuon alang kanimo o kanako. Amen. O para niya maigsoon aron siya mulampos ni ining maong misyon sa cross na kinahanglan siya pag-ampo. Pag-ampo. Tell you, karong buntag, doon na kay mission sa imong Kristohanong kinabuhi. Amen? Doon na kay mission maigsoon sa imong kaluwasan. Doon na kay mission maigsoon nga imong gipasan sa imong abaga. Apan karong buntag sultian ta ka. Gawa sa pag-ampo. Dili ka mo lampos maigsoon sa imong misyon nga gihatag sa Dios kanimo. Amen ba? Hallelujah. So nag-ingon din maigsoon, all things whatsoever you shall ask in prayer. Pangayo diha sa mga pag-ampo, then, prayer, believing. When you pray,
believe. Amen ba? When you pray, believe. So ay mag-ampo ta, magduha-duha man ta sa atong pag-ampo. Alright. Mura mag-ato bang hunaon, makaya ka na Ginoo ning akong giampo. Makahimo ka ang Ginoo ning akong prayer, makahimo ka ang Ginoo niini kadako sa akong problema, sa akong suliran, sa akong panginahanglan. Mangutana ko nimo kanang imong gikinahanglan, mas dako ba na kaysa paghimo sa Dios sa kalibutan? Mas dako ba na sa pagbutang sa Dios sa bituon sa kalangitan? Mas dako ba na siya sa paghimo sa Dios og kasapaan, mga kahoy, mga isda og tanang mananap sa kapatagan? Mas lisod ba na? Nagtuo ko maigsoon, dako ang Dios og walay butang nga dili niya mahimo para sa imong kinabuhi. Praise God. And so believe. Na imong tapad, believe. Magtuo lang ka. Tuuhi lang. Ampo niya. Humanimog ampo, unsa dayon. Humag-ampo, unsa dayon. Believe. Amen? After you've done praying, believe. Unsa may imong tuuhan. Ingon sa Biblia, maigsoon sa bersikulo, believe that you shall receive. Amen. Believe that you shall receive. Ampo tagkaayuhan. Unya mag-ampo may son, kumusta man, Brad? Murag sakit pa man gihapon. Ampo na punta. Kumusta man, Brad? Arang-arangay na pero murag lipong gihapon. Laparuhan na lang na para maulian. Oo. Patuha, amen. When you pray, believe, and you shall receive. So ang duha ka condition maigsoon in receiving our prayers. Mao ni, first is to ask in faith. Pangayo, pinaagi sa pagtuo. Amen. Pangayo, pinaagi sa unsa? Pagtuo. Alright. Karon, mo-define ta what is faith. Kay faith man. Mangayo ta pero ubanag pagtuo. Unsa man ang pagtuo? Faith is what? Alright. Now, kanang verse, first words of verse, chapter 11, verse 1. Unsa na? Unsa na nga word? Now. Inan nyo, now. Present faith. Now. So ayaw ka maggamit og past faith or future faith. Hinaot unta. Panalanginan kas Ginoo, Brad. Maglambo ang imong kinabuhi, mag-uswag ka. Hinaot unta. Unsa na siya? Future. Sa unahan. Brad, panalanginan kas Ginoo. O lagi katubitang 1980, pertigin na akong kwartahana. Daghangin kong panalangin. Dili past maigsoon, dili future. Ang faith is now. Pagpakan hatong Ginoo maigsoon. Today's faith. Wa maigsoon ang imong pagtuo sa milabayng katuigan, milabayng panahon maigsoon. Di na to maigsoon magsilbi sa atong kahimtang karon. Hello. Sige na lang tag istorya sa atong kagahapon. Sige lang tag istorya sa milabay natong pagpangalagad. Sige tag istorya sa atong pagtuo sa milabay katuigan. Dili na mao maigsoon. Labaw nang dili husto nga kita mangandoy lang kanunay maigsoon sa mga butang sa umalabot. Ang unang pulong maigsoon sa Hebrews 11:1 of faith is now. Kitang tanan, now. All right. Paminaw mo. Now, karon. Faith, ang pagtuo, mao ang katinuan sa mga butang nga ginapaabot. O sa daw? Faith is a substance of things
of things hoped for. Kinsay nag-hope did he magsuon og mga butang sa kinabuhi. Pagpaga natong Ginoo. Uban nato naglao maigsuon sa kinabuhi maayo unta ko sa akong lawas, sa akong balatian. Uban naglao maigsuon muuswag unta ang akong panginabuhi, muuswag unta akong negosyo, mulambo unta ang akong paningkamot. Ma-promote unta ko sa trabaho, daghan pa mga butang maigsoon nga atong gilauman sa kinabuhi. Paminaw, ingon sa Biblia, ang imong pagtuo mao'y pagkaana, substance of things hoped for. Unsa nang substance maigsoon? Substance means, at sa kailang matter, anything that occupies space and has weight, substance. Mao na yung meaning sa substance, maigsoon. Faith is a substance. Ang pagtuo, mao'y pagkaanaa, substance. Meaning faith is tangible. Faith is visible. Faith is tasteable. Unsa pa, basketball, volleyball. Faith, maigsoon, is a substance. Amen? Naa. Kung naa na, maigsoon. Kini, bulak, gwapong bulak, maigsoon. Nagtuo ba mo nga naay bulak din, he? Ha? Nagtuo ba mo? Naa pa ba mo? Kinsa din he nagtuo nga naay bulak din, he? Taas ang inyong kamot. Bisa pag di mo magtuo, kaniya na ning bulaw, wa na ni makinahanglag pagtuo, maigsoon. Unsa daw, ang pagtuo, mao'y pagkaanaa sa butang nga wala pa diha. Pero naa na diha, ayaw na tuuhi. Kay bisan pagtuuhan ni mong dili, naa na na. Amen. Oy, amen ba? Ayaw tuuhi ang mga butang nga naa na. Tuuhi ang mga butang nga unsa? Wala pa. Hello? Unsay wala ni moling? 4 wheels. Tuo ka nga naana. Naghimo naman gani kag kini grahian bisag wala pa. Mo ni pagtuo. Kung doon na po pagtuog 4 wheels, wa pa may 4 wheels, parehas mong lingli, paghimo mo garahe. O kung maguba na kay dugay na kayo, repira na pod. Hangtod nga moabot ang 4 wheels. Faith is a substance of things hoped for. Hallelujah. Gilauman na nimo. Paminaw mo, gilauman panimo, pero naa na. Nakita na, nahikap na. Hallelujah. Sa imong pagtuo. It's a substance of things hoped for. Nahinumdum ko kang Virgie sa atong Grand Fellowship. Istoryahan na imi siya, mas gwapo yun nga naantay rapol-rapol ba, bunot. Kunya, sa madayon, sa magpalit tingali kong mga tinapa, mga canned goods ba. Katong canned goods, iyato. Kaya maay na lang nga inig uli, malipay nga nakabunot o sa kabuk tinapa, o sa kabuk udong, o sa kabuk bitsin. Right. Maura to yung pagtuo. Diha rakutob yung pagtuo sa tinapara. Gadala, sige, why problema na. Moto na ngumpra, palit og tinapa. Doon na siya pagtuo maigsoon, pero ang iyang pagtuo, limitado. Kutubras tinapa. Sunod adlaw, nagtawag na yon si Lolong, ingon siya, okay ba Pastor Largo ka? Okay ba kang Pastor Largo nga? Magpadala ko og, hello. Pwede ba nga magpadala ko refrigerator kay i-raffle? Hingsalta ang dugo ni Virgie maigsoon labaw sa iyang auto. Siyang ako gani kay tinapara ang Ginoo baya nag-andam nag-refrigerator maigsoon sa iyang pagtuo. Praise God. Problema anyway pagtuo ning ako. Ito, 1 minute.
Hello. Okay. Is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Alright. It's the ground, it's the confidence of the things we hope. Mauni ang ground, maigsoon, mauni ang pasalig, hallelujah, sa mga butang nga atong gilauman sa kinabuhi. Muna nga, salamat kayo, ako isulti pagbalik nga, kadtong nahitabo maigsoon, nahibong gud si Virgie, Pastora Virgie, ang Ginoo maayog yun. Ang Ginoo makadungog sa atong mapag-ampo. Dili lang maigsoon sa sukdanan sa atong pag-ampo, labaw pagayon maigsoon sa atong gikinahanglan sa pag-ampo, atong palakpakan daw ang atong Ginoo. Second, maigsoon is act in faith. Kung doon na kay pagtuo buhata, lihuka ang imo pagtuo. Amen. Dili lang kay igo ka musulti, you should ask or act in faith. Hallelujah. Mulihok ta. We pray as if everything depends on God. Prayer maigsoon. Kung mag-ampo gani ka, mag-ampo kang murag ang tanan maigsoon, iya nagit sa Dios nga wa na kay mahimo gawa sa Dios. Amen. Mao nay prayer. Pero sa diha maigsoon nga kita mubuhat na. Sa diha nga kita maigsoon mulihok na, sumala sa atong pagtuo maigsoon, we should work as if everything depends on you. Mubuhat ug mulihok na ta maigsoon, ingon nga ang tanan nagdepende na diha kanimo. All right. So ato akong gisulti usay mortag si Juan Tamad, magpaabot at tag-unsay mahitabo, kamwat may kisira-sira, whatever will be. Dili maigsoon sa Kristohanong kinabuhi, mubuhat na maigsoon kay ang Dios mo panalangin sa lakang sa ato makinabuhi. Ato nang palakpakan na Ginoo. Ingon ang Bible, whatsoever He do it shall what? Prosper. So ang prosperity, ang kauswagan o paglambo sa kinabuhi, wala lang maigsoon mag-agad sa atong kanunay paghangad sa Dios, ang paningon sa Biblia, bisan unsay atong pagabuhaton. Mubuhat ta maigsoon. Amen. Shall prosper. And so let us work as if everything depends on us. Muhimo ta sa pagbudlay, muhimo ta sa pagbuhat maigsoon. Nga ang tanan nagdepende, sama rag nagdepende kanato. Katong convention, fellowship nga ato maigsoon gihimo usa ka bulan maigsoon ang akong prayer. Prayer maigsoon nga walay ulan mahitabo unta sa panahon maigsoon sa fellowship nato. Hallelujah. From the very first day maigsoon human sa among meeting, ako na maigsoon gibalambana na, ako na gitanaw ang panginahanglan maigsoon sa fellowship, mga suga, mga amplifiers, tanan maigsoon, bisan pa ang mga lodging houses maigsoon, kadto mga hotels nga inyong gipuy-an, ako na tong giadto maigsoon. Nakigatubang ko sa administrator maigsoon sa Tree Park para adtong tanan. Hilabihan maigsoon kadaghang preparasyon ngadto tulog kahigayon nagbalik ko sa Tree Park para lang maplastar ang tanan maigsoon. Dili pwedeng maglingkod lang ko, magpaabot maigsoon sa panahon sa fellowship o gunya maigsoon malipay diha sa Ginoo. Kinahanglan nga kita mulihok, kinahanglan nga kita maghago para maigsoon sa kahimayaan sa Dios. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Work, mubuhat na maigsoon sa kita lang gayon maigsoon ang gikinahanglan mo budlay o mubuhat niini. Ingon sa Bible sa James chapter 2 verse 26, for as the body without the spirit is dead, kung ang lawas walay espiritu patay, so faith without works is dead also. Amen. Way mahitabo.
kanang patay lawas maigsoon sa tao, wala na emotion, wala maigsoon siya action. Nakahigda lang siya maigsoon. Wala na kapuslanan, wala na product maigsoon. Di makaproduce og anything maigsoon good or bad. Kay naghigda siya nga wala na gid maigsoon, patay siya. Ingon sa Bible maigsoon, kung ang lawas patay, bulag sa espiritu. Mao man usab ang pagtuo, bulag sa mga buhat. Ang atong pagtuo karong buntag, atong ubanan sa buhat. Amen? Ubani sa buhat. Aminaw mo. Kanang sige na ito lingkod sa simbahan kada Domingo. Alright. Pagtuo baya na. Amen? Gatuo ta maigsoon. Nag-anhi ta uban sa pagtuo. Pero ang Diyos maigsoon mangita sa atong mga buhat sa atong pagtuo. Hello? Mangita ang Diyos sa buhat sa atong pagtuo. Mangutana ka sa imong kaugalingon karon, unsa may akong buhat sa akong pagtuo? Ikaw rin makatubag maigsoon alang kanimo. Ako sad makatubag alang kanako. Pangitaan ta sa Dios sa buhat sa ato mapagtuo. Hello. Kay ang pagtuo is only activated maigsoon when we act. Mabuhi lang ang pagtuo maigsoon kung kita mubuhat. Mo na maigsoon ingon sa Biblia, ang pagtuo nga way binuhatan patay. Mark chapter 11 verse 24, therefore I say unto you, what things soever you desire, pangandoy pa, mga butang nga imong gipangandoy. Alright, ingon sa Bible maigsoon, when you have a desire, unsay buhaton nimo igsoon, you pray. Magampo ka sa tanan nimo maigsoong gipangandoy. Amen? Pagampo sa tanan nimong gipangandoy, and then ingon ang Bible, when you pray, believe again. Nanasad, believe unsay imong tuuhan maigsoon that you receive them. Nga imo na silang nadawat. Wa pa diha pero nadawat na nimo in faith, and you shall have them. Amen ba? Kinsa dinhi gusto makadawat sa atong gipangandoy sa kinabuhi? Pray. Pagampo. And then prayer, believe. Kung magampo ka, mubarug ka, maigsoon, tuhi, believe. Kanang faith maigsoon, mura na siya umpire sa atong faith. May sa ato maigsoon believing. Sabot mo ko sa umpire sa baseball maigsoon. Muna siya referee sa baseball. Nga inigdagan maigsoon sa nagbat o nagdagan maigsoon gikan sa second base ngadto sa third base maigsoon, mudagan siya. O pagdagan niya maigsoon, makatouch siya sa base maigsoon. Inig decide sa umpire, maingon siya maigsoon, safe. Meaning maigsoon, nakaabot ka sa base sa hustong panahon. Hello? Hello? Ingon ang Bible maigsoon, hallelujah. Ang atong faith, mao'y umpire. Siya maigsoon ang referee. Siya maigsoon maghatag og peace sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Hallelujah. Karong buntag bisan unsay atong pangayoon sa pag-ampo, ang Ginoo maigsoon pinaagi sa kalinaw, mag-umpire maigsoon sa atong pagtuo sa Dios. Pagpakan natong Ginoo. Hallelujah. Believe that you have received them and you shall have them. Una-usa ang pagtuo ay ha nimo madawat ang mga butang. Amen? Prayer. Sa to sunod, ang sequence,
Pray, believe, receive. Again, pray, believe, receive. Again, pray, believe, receive. Pakpakan natong Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Praise God. And then, next is seek. Pray in accordance to the will of God. Mag-ampo ka kinahanglan in line with the will of God. In accordance to the will of God. To pray within the will of God. James chapter 4 verse 3. James chapter 4 verse 3, nangayo kamo, wala kamo makadawat. Right? Unsa man, nangayo kamo, yes, you pray, but you receive not. Why? Nganong wa man mo kadawat, nga nag-ampo man mo. Di ba ingon sa Biblia, ask and it shall be given? Nag-ampo man mo, nganong wa man mo kadawat? Kay sayop. Correct. Kay sayop ang inyong pagpangayo. Matud pa ni Sister Eden, wrong motive. Sayop ang tumong sa inyong pagpangayo. Dili in line with the will of God ang inyong prayer. Sayop ang inyong pagpangayo aron lamang sa pag-usik-usik niini alang sa inyong kalipayan. So selfish nga gusto lang ka makadawat aron matagbaw ang imong luho, aron matagbaw ang imong kaugalingon. Dili tungod sa kabubuton sa Dios. And so therefore ang Dios wala mutubag o wala maigsoon muhatag sa imong pag-ampo, for it is not within the will of God. Dili maigsoon in line sa kabubuton sa Dios. You ask and receive not because you ask amiss, that you may consume what you ask upon in accordance to your lust. Tungod sa inyong pangibog, tungod lang sa inyong pleasure, sa inyong human flesh, ingon sa Bible maigsoon. So meaning, but pasabot, paminaw mo, when we pray, una sa tanan maigsoon sa atong pray, yes, we will ask God sa tanang desire sa atong kasing-kasing, pero number 2, kinahanglan sa mainampuon maigsoon prayerfully pangayua o pangitaa ang kabubuton sa Dios maigsoon within your prayer. Amen. Pangayua ang kabubuton sa Dios sa inyong pag-ampo. All right. Why? Kay ang Dios dili mutubag og muhatag sa atong pag-ampo in contradiction to His word and to His will. Dili pwede maigsoon. Dili pwede. Mo resulta tuod pero maigsoon miserable ang imong kinabuhi. Nahinomdom mo kang Abraham, unsa nahitabo ni Abraham maigsoon, ingon ang Dios, ikaw mahimo Abraham, mahimo kang amahan sa mga nasod. Abraham, ang imong anak sama sa bituon sa kalangitan, sama sa balas sa kabaybayunan, sama ni anak kadaghan ang imong kaliwatan. Nalipay si Abraham maigsoon. Apan ang nahitabo mao nga sa taas nga panahon, wala pa matuman maigsoon ang gisulti sa Dios kaniya. Wala pa maigsoon, wa siya makapaabot. Paminaw mo, sa pag-ampo nato maigsoon, dili na siya sama maigsoon og halang nga sili nga ingkib nimo diretso dayon mahalang. No, maigsoon. Ingon sa Bible, ayaw kamo paghunong sa inyong pag-ampo. Pray without ceasing. Bisan wala si ceasing maigsoon. Pray. Amen?
Amen. Ayaw na pabuta si sising. Mag-ampo mo sa walay paghunong. Ingon sa Biblia. Kita usay maigsoon, mubo ang atong pailob sa pag-ampo. Mubo ang atong pasensya sa pag-ampo. Gusto ta instantly nga diha maigsoon, moabot ug modangat dayon ang atong mga pag-ampo. Pero ingon sa Biblia maigsoon, dili ta mohunong sa pag-ampo. Hallelujah. Dahil usa ka tawo maigsoon, miduol siya sa balay, kay gusto siyang musulod og mangayog pagkaon, nanuktok siya. Nanuktok siya. Ang sasulod sa balay, wa manumbaling. Nahikatulog siya, ug unya iyang namataan maigsoon ang kasamok sa pagtuktok. Wa siya mobakod, wa siya mohatag pagtagad maigsoon sa nanuktok. Pero ang nanuktok maigsoon, wa mo undang. Sige siya panuktok, sige siya panuktok. Hangtod way nahimo maigsoon ang naa sa sulod sa balay tungod sa kasamok sa iyang pagpanuktok, migawas siya iyang giablihan o iyang gihatagan ang nagtuktok sa iyang gikinahanglan. Ang atong Diyos maigsoon pamina mo, usahay iyang tan-aw ng ato maigsoong persistence in prayer. Kanang ato maigsoong walay paghunong, kanang ato maigsoong makanunayon sa pagpanuktok o pag-ampo. Kanang atong desisyon maigsoon, ingon sa Bible, knock and continue to knock. Amen? Lord, dili kumuundag o dili kabuhatag kanako. Hallelujah. Ingon sa Biblia, iyang giablihan ang ganghaan, gipasulod maigsoon ang stranger o gihatag ang iyang gikinahanglan. Karong buntag maigsoon, dili ta magkataka. Dili unta ta maigsoon mubo lang og pailob sa prayer. Magampo kita o magampo kita hangtod madawat nato ang atong gipangayo sa Dios. Ato maigsoong palakpakan ng Ginoo. Hallelujah. God does not answer prayers which is contradict to His words. Supak sa iyahang mapulong. Ingon sa Biblia, ayaw mo pagpaiuyon sa mga dili magtotoo, mga dalaga, mga ulitao. Pero pastor, gwapa magud pastor. Puti magud pastor. Tall, dark, and handsome man pastor. Mo mag-ingon sa Biblia maigsoon? Wala. Ingon sa Biblia, ayaw kamo pagpaiuyon sa dili magtotoo. Amen? Sa inyo maigsoon pakigpartner sa negosyo, sa inyo pakigpartner maigsoon tingali pakighigala, ayaw kamo. Sahay makita ko mga Kristohanon ng ilang BFF, mga dili Kristohanon. Unya taod-taod maigsoon, makita na lang nako sa Facebook nga sila po nag TikTok maigsoon. Kristohanon ga TikTok. Ilamba-lamba ang lubot para daghang mo like, para daghang maigsoong mo subscribe. Hello? Kanang walay hello, murag TikTokers mga tiguro mo. God will never answer prayer which is contradict to His word, to His will. Hallelujah. Dili pud mo tubag ang Dios sa mga pag-ampo kung ang atong giampo maigsoon makadaot alang kanato. Amen. Kalod kaluwa ko nimo gatagig milyon, nagayo ko nimo milyon, ang milyon makadaot sa imo. Alright. Siguro para sa batang gamay nato ato magagmay bata, mangayog bisikleta. 5 years old, 6 years old nga bata, mangayog bisikleta. Mangutana ka, ikaw nga tarong nga amahan, muhatag kag bisikleta sa imong bata nga nasayod ka nga makadaot kaniya. Dili maigsoon. Amen? Hoy, amen ba? Dili maigsoon. Dili ka muhatag og bisan unsang butang nga makadaot sa imong anak. Ang Dios dili mutubag sa mga pag-ampo nga nahibalo siya nga imong giampo makadaot alang kanimo. Makadaot alang kanimo.
Kay ang tanan gihatag sa Dios unsa daw maayong mga butang alang kanato. Atong palakpakan ang Ginoo maigsoon. And my God shall supply all my need. Philippians 4:19. All my need. Kitang tanan, all my need. Hallelujah. Dili all our wants. Need and want maigsoon are two different things. Sahi maigsoon. Ang need atong gikinahanglan, ang wants maigsoon para sa pleasure nimo. Alright. Dili nimo gikinahanglan. Mo nang ingon sa Ginoo sa Biblia maigsoon, nag-promise, nagsaad ang Diyos to provide you of all your need. Amen ba? All your need only. Hello? Pero once na, para manghambog ka nga naa ka ini, walay iya, adi na naihatag sino sa imo. Kawa ni mo kinahanglan. Ang ihatag sa Diyos kanato, ang ato lang gikinahanglan. John 15:7. Kung kamo magpabilin kanako, if you abide in me, and my words abide in you. Amen. Magpabilin ka sa Ginoo, ang iyang pulong magpabilin kanimo, unsa daw? You shall ask what you will, and it shall be done unto you. Hallelujah. Subot pasabot maigsoon, kung kita magpabilin sa Ginoo, kung kita magpabilin sa iyang pulong, ingon sa Biblia, mao ni maigsoon ang ground aron kita mangayo sa Ginoo, og ang Dios maigsoon magahatag sa mga butang nga gitinguha sa atong kasing-kasing. Atong pasalamatan, palakpakan ang Dios. Hallelujah. So, ang pulong sa Ginoo nagpabilin nga maoy sukdanan, maoy tool maigsoon kung unsa ang kabubuton sa Dios sa atong makinabuhi. Although the Word of God is written 3,500 years ago, pertinang taas sa maigsoon, the Word of God is still the answer to all our need. Mao gihapon ang tubag maigsoon, ang pulong sa Dios sa tanan naktong gikinahanglan. Gabi gahapon nagtan-aw ko maigsoon sa salida sa Netflix, Noah. Pagtan-aw nako maigsoon, dunay mga creature dito, gitawag sila maigsoon og mga murag helpers sila. Naunsa ba maigsoon nga sila maoy nagtuo ko maigsoon nga ang writer dili mo tuo nga mahuman ni Noah og 120 years ang arka siya lang og ang tulo niya ka mga bata. So nag-create og idea ang writer, ingon sa salida maigsoon, naghimo sila og siya og idea nga dihay binuhat sa Dios maigsoon. Nagikan sa langit, pag-create sa Ginoo, duhay mga creation maigsoon diha sa kalibutan. Gunya murag mga bato sila maigsoon nga purman tao. Mga helpers sila, gitawag sila helpers. O kay helpers man sila maigsoon sa tanang kaliwatan nga gihimo sa Dios, ilang gitabangan hangtod sa pagtukod maigsoon sa arka ni Noah. Dili si Noah ang naghimo ug ang iyang mga anak ang nagbuhat sa arka, kadtong mga higante, mga helpers maigsoon, mga bato nga mahigante nga nagtukod maigsoon sa dakong arka ni Noah. Mao toy huna-huna sa ideya maigsoon sa writer, kay nagtuo siya si Noah dili makahimo sa arka sulod sa 120 ka tuig sa iya lang kaugalingon o sa iya mga anak. Pero karong buntag, ako isulti nato maigsoon, hallelujah, nining kabuntagon, nga ang pulong sa Dios, nagasulti ka nato maigsoon, hallelujah, nga iyang pulong maugihapon maigsoon ang matuod. Amen. Kung pananlitan maigsoon, wa may laing nagtabang kaysa ang Biblia gasulti nga gihimo ni Noah ang arka 120 ka tuig.
maigsoon, dili na ato ang pag-iisip kung kinsay nagtabang kaniya. Dili na nato isip, maigsoon, kung kinsa nga creatures ang mitabang kaniya. Nahibaw ta, maigsoon, nga ang Diyos naguban kaniya o nagtubag sa iya, maigsoon, mga pulong. Atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah! Genesis chapter 119, verse 105, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. So, meaning, ang pulong sa Diyos mao'y kahayag sa atong alagianan. Lamparahan sa atong mga tiil. Siguradong dili ka maigsoon masaag, masalaag. Siguradong dili ka mahulog sa bungaw, maigsoon, kung dili makaabot ka hinuon sa destiny sa imong kinabuhi, sa kaayuhan sa Dios, sa panalangin sa Dios, sa grasya sa Dios, sa pabor sa Dios, tungod sa iyang mga pulong. Atong palakpakan daw ang Ginoo, maigsoon. Hallelujah. Proverbs chapter 11 verse 14. Ang mga taong magialamon nagatigo mo kahibalo, apan ang baba sa buang-buang mawang usa ka makalaglagon karon. Wise men lay up knowledge, but the mouth of the foolish is near to destruction. Praise God. Ang wisdom sa Bible, maison, every time sa book of Proverbs, kung makita nimo ang word wisdom, that refers to Jesus Christ. Ang tanan nato maison gikinahanglan sa kinabuhi, ato maison ipadangat sa Ginoo. Amen. Let your request what? Be made known unto God. Kung doon na may maalam, maigsoon, kung doon na may kaalam, nga angay na itong pangayoon para sa kinabuhi, maigsoon, dili ang mga psychologist, dili maigsoon, uban pa mga leaders sa atong agency, maigsoon, sa kalibutan, apan ang atong pangayoon kaalam sa kinabuhi, aron maghatod ka nato sa hustong dalan, walay lain kung dili ang pulong sa Dios o ang atong Ginoong Jesucristo. Atong palakpakan ang Ginoo, maigsoon.